Karon inuman naman ang 30 minutos. So, ako ano nilaksiyon yung kuan asitis ako now. May Ginoo. Kaya usa ka bulan ra ba ang kuan. Ang hinigupay ani idibol. Kalain ba eh. Saan man eh. Si Rona may sige butang ani ako kay. Sulay ra ko ba? Tara. Okay. Lalami siya. Agoy. Napil man ang buko eh. Laka. Tara. Okay. Nakahapdos. Nawala yung taong. Yara. Tuara. Tagam. Da. Pamagnos pa more. Tanahon rabi sa may natangtang ani. Uy, Ginoo na nga ipot ang mga buhok ng gagmay. Sa may nadala niya. May tayo nadala niya eh. Ganyan mo paabot kayo nag-post lang ko sa kung sa ka-video. Hindi mo kayo signal. Dali sa agtang nira kaya sakit kayo. Gahi na may tangan eh. Yung naniputaw ni. Nasino siya. Gay, lapit ang buhok. May natangtangin mo. Lumias paminaw eh. Maramog na kuha na hilot ang akong dagoy. Ano ba yung nabilin? Basta lang kinabuhi ah. Mahala. Marnes. Mutaga City. Ano kinang-pintang. Lamos na ta. Lamos na ko. Okay, okay na pastilan. Hindi ako nabiling kamay. Hindi hala, sige. Wapa pa more. Kaya agtang imo na wala. Landingan ng kuwan. Nagros siya ba eh. Namula siya oh. Namula na sa paan. Nabunog. Namula kin siya. Nagros. Pwede ba kanila muusan? Sabi tanawin sa nako. Masawang sa nako kay. Pwede na ba nila muusan ni Kuman? Nanghapdos. Namula o. Namula hasta magtang pula. Wala namula siya. Namula siya ba yung mga nalaksian mga kuwan. Nalaksi akong mga tinais akong naong. Ito lang ang kinaluwi ah. Wala akong naong nang sa kani. Muna, kay suway-suway man, kagam. Daot ni noon ni Dagoy. Suway-suway lagi aning wala sa bukid ba? Wala na yung panginaw.
Milubay, ito yung mas gugap. Wala. Pagwapa po ito eh, na time. Samo. Sige lang kab-kab. Sabon ako Lux. Lux ra good. Bardohon ra kay saan na lang. Ito ipalitan ng mahal eh. Madaot sa mo. Wala, first time ito na kung isulay baby. Wala, diri unang grabe ang pula. Basta diri. Tagam. Mulan sa natog sabon. Massage. Namiya na mo pahilo to eh. Pasilan mga kalawasan ng taon. Mana. Hi bye Ana Marie T. Morales. O dera mga kabuang lagi. Suway ta aning Barnes ba? City eh. Bye Pachi Park. Hello kanimo bye. Belated happy birthday di ay bye sa imuhang bana. Anasel Milo Anasel Milo Mansidor Nasel ni Boy Cabalida. Anasel Milo ba ni or Milo? Mangkit ba tinuod jud bahala gulay handa basta piskay lang atong lawas. Mo na importante. Lid happy birthday di ipod ba sa imuhang igsuon nga lalaki by Girly Malinaw Digman. O man yung gibutang sa ingan sa imong igsuon nga lalaki. So muna wala na ko mention yang ngahan. Hello kanimo by Geraldine and Salcido. Dahil mula na ako nagsabon mga 3 minutes ako na ano grabe ang idibol. Kada adlaw idibol. Wala exhauspan. Akong naon ray tigi sigsuyo pa ng mga singaw sa idibol. Hello bye Lilibeth Herodias kay Jennifer Lugi. Hello kanimo bye ba sila nag-voice message ko kang bye Lilibeth Herodias. Unsa ang pag-pronounce Lugi? Kasi Lugi na na. Pildiza Lasto Lugi nagahim sayang lagi. So, Jennifer Lugi di ay kay Lia Sekretarya Servas og sa tanang nagpangga nako diha sa Madrid, Spain. Hello ninyong tanan diha. Dahala luya pandagway nako karon no. Hello usab kaninyong tanan. Kanunay naga-suporta o nag-aatang sa akong mga video no. Sa akong kilay. Pahiran ako ng basilin sa tabi. Kaya lang po na mga pila kalugas. Bahala na diha ba eh. Nauga lang siya po ng usa ng nato. Tapos bilang ko. Dala to. Wala kinamutan ako sa kong amo kung sugod na bagid ugma ang Ramadan. May fasting na ba mo para magkapahuwalay na kung dagan-dagan butok sa iyo ba. Wala dagan-dagan maliit na yung pamahaw nila malabayan na plato. Mo to sunod ugma pa ako na magsugod. Sabon nito. Sunod ugma ako magsugod so meeting ni daan. Unsay mga lutuonon tulo ka adlaw sugod duha ka adlaw Huwebes Biyernes kay Biyernes piyesta man kada Biyernes di piyesta diri sa amo wala napalas ng kilay so mato kada Biyernes kaon diri
Magpakaon mi diri kada Biyernes. Dayon naisubra mong ipanghatag sa mga kuan. Mo ipanghatag sa mga driver ba, mga dump truck diri. Ang ihatag sa Jamia nga gamay. Meeting sa man, sugod na ba ugma kay lungagan man ako na sila daan mga gabi. Ano ilang kanon sa kadlawon. Dayon mo to nga siya nga dili pa kuno na sa sunod adlaw pa kuno sunod upa pa kuno sugod sa Webis pagbiyahe. Excited na kayo. Excited na kayo. Nagasalamat yung tanan, hindi nilang kukuto. Yung pagpanikay sikay ka natong tanan, budlak sa tanan mo kusinira, din sa Madilayas. Masugod ng pista, mga bahay pista. Hala, binata, mga kaldero, hashtag dako. Salamat yung tanan, I love you all, bye bye.